Mrs. Benigna Torregosa, lumulupyo sa Porok Dos, Pakingking Esperanza, Agusan del Sur. Sa una, sa wala pa jud ang karsada, diri mi sa suba mag-agi. Una, ang among ang sakyan nan diri, maglisod mi sa pag-abot dito sa Esperanza kay Baruto-Baruto ra. Unya, kung walay Baruto, magakit-gakit rami. Mugikan mi diri o buntag sayo, makauli mi o gabi na mga alas 7. Kay magtukon pa man sa Baruto o maguyod-guyod sa pambot. Nga mo na isa po nga, lisod yun kaayo ang amo ang transportation diri. Nga niabot na ning karsada din ha, lahira sa una o sa karon kay mas napasayo na karon nga dere na sa highway mi nag-agi na nay karsada. Nagpasalamat pud mi sa gobyerno nga naghatag ini nga maong project kay napasayo na ang amo ang pagbiyahe patunong didto sa lungsod o sa bayugan or asa mi dapit nga moadto kay kana ang dili naman lisod ang maong kuan agianan.